Hello. So may buntag, may igsoon. May buntag sa tibok kalibutan nga nagsubaybay ani nga programa Amen. sa mga listeners nato sa worldwide, especially dia sa Facebook Live and sa RPN Dixkio nga sa radio nato and sa RPN Live dia sa TV5 RPN Dixkio gyapon and sa YouTube may buntag. And na napunta karon, so opportunity na po nato nga magwali sa mga balita, mag-share, and salamat sa Ginoo nga kanunay tayo madisigon, amen. Amen. Kanunay ayahay, walay sakit, grabe ka healthy ang lawas tungod ni Jesus, amen. And i-greet din ako ang tanan day nga nagminaw no sa the word of, especially sa the word of God Spirit and Life Ministry. And salamat sa Ginoo no nga always victorious magini wala atong mga members sa the Word of God sa tibuok kalibutan nga walay sakit, healthy, mga millionaire, billionaire, trillionaire, grabe kayahay kay atong ti Dios nga garan tinuod buhi. Walay makalabaw, walay makakumpara sa atong Dios nga galagaran. And I greet na ko si Pastor Kasdam, uban siyang asawa ni si Gemma Kasdam, ang mama, ang papa, ang daddy, ang mama, ang mga billionaire, trillionaire, mga gwapo-gwapa, amen. Especially sa mga igsoon, si Joash, si Deborah, si Dara, nga mga gabiton niya sa Ginoo sa mga dagong butang. Kita dili naman sila, kami, kitantanan, kay para man sa kayamahan sa Dios. And greet po na ako si Pastor Julie Catarata and si Pastora Ria, uban siya yung siya mga anak nga mga gwapo-gwapa. And greet po na ako si Pastor Senagonia, uban siyang asawa ni Pastor Yumo, ay sila Kaberya, sila igsoon, and ni Pastor Yumo Chifilo dia sa Bohol, and ni Pastora Vivian Lizardo, uban siyang pamilya dia sa Laguna. Mayong buntag, di ba? Amen. So, ikaw, Pastor Jeff, May buntag sa tanan, no? So, kuan naman ni Jiho tanan. So, greet lang ko sa akong gwapang asawa, no? O sa tanan nga tigpaminaw diri sa RPN DXKO. O sa tanan nga naminaw mayong buntag sa tanan o akong yatag kang Brother Jiho. Amen. So, magampo sa Pastor. Yes, Father God, we come in your presence in the mighty name of Jesus with the power of the Holy Spirit, Lord. Salamat karong buntagon, Lord God, nga sweet sleep mong tulog, Lord. Safety among paghani, Lord. Salamat, Lord, nga Lord Jesus, nga ikaw matuboy ang pasidungan sa mong kinabuhi. Salamat, Lord, Holy Spirit, nga every word nga magawa sa baba ni Pastor Jeff, Lord, nga Espiritu kinabuhi, Lord. Salamat, Lord, sa mga listener karon, Lord God, nga sa pag-abri silang spiritual hearts, ay silang pagdiog, silang dinudulungog, Lord God, nga mga pulong nga magawa sa baba, Lord God, nga dili kawang ni Lord God, nga moturok siyang kasing-kasing, Lord. And salamat, Lord, sa mga mensahe maganda, Holy Spirit, kay ikaw man gyud ang the best nga mugiya, mutudlo, ikaw the best nga you searches all things and deep things of God, nga ikaw na sahid sa tanan, Lord, walay amuanin, Lord God. And Lord, salamat, Lord, gapuso na ko ang Espiritu sa tapulan sa pagpamati sa pulong sa Diyos in Jesus name. Espiritu sa lust of the flesh, lust of the eyes in Jesus name, sa mga una-una ang mga walay pulos in Jesus name. Gapuso na ko ang Espiritu sa kamatayon, mga fallen angels in the mighty name of Jesus. Espiritu sa hingatulgon nga Espiritu, tapulan nga Espiritu in Jesus name. Amen. Salamat, Lord. Amen. So, amen. So, itong minsay maigsoon, dali sa basa nato sa perminti man nato ni madunggan sa Christian, kabul na maguntaan ni kay, pero nganong, di ba, maghugoy gyapon ta. Sa ilara, wala labot sa tuwa. So, basahon nato diya sa 2 Corinthians chapter 6 verse 14. Mag-start sa 14.
Kani. Ayaw kamo paghiusa sa mga dili magtotoo. Kay dili gayud magkasinabot ang matarong ug ang dawtan. O ambitanay ang kahayag ug ang kangitngit. Dili gayud magkauyon si Kristo ug si Belial. Kay managsama ba ang magtotoo ang dili magtotoo? Magkasinaabot ba ang templo sa Dios ug ang Dios? Dili kay kita ang templo sa Dios nga buhi. Sumala sa gisulti sa Dios, magpuyo ako sa makig-uban ako sa katawhan, mahimo ako nga ilang Dios ug mahimo sila nga akong katawhan. Amen. So ang Dios mga panalangin dugang siyang pulong. And salamat no ang tao dili man gid mabuhi sa tinapay lamang kun dili sa matag pulong nga mogawas sa baba sa Dios. So we are spirit, di ba? Ang atong spirito kailangan pagkaon. So kung ang spirit gyapon. So ang word of God mo spirit man di ba? Sa John 6:33 nga the word of God is spirit and life. Amen. So, ang tao sa Mateo 4:4, ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang kun dili sa matag pulong nga mogawas sa baba sa Dios. So, amen. So, kani maigsoon, di ba? Ana ang pulong sa Dios nga ayaw kamo paghiusa sa mga dili magtotoo. Amen. So, mga igsoon, ang Bible na ginaingon nga dili maghig-usa. Ikaw, Brad, Pastor Jeff, unsa man imong makasulti ani? Anong dili magita usa sa mga unbeliever wala kailan ni Kristo? So usa man gyud na igsuon kay ang kinaiya nimo igsuon lahi na sa kinaiya nila. Di ba? Amen. Sa dihang kanang naaka kang Kristo nagyud ang love, peace and joy. So ang kinaiya sa mga anak sa Yawa muna nga normal siya bakakon niya kanang bisyoso. Niya grabe ka relihiyoso isuon. Niya kaning kanang wala gid siya nagsubay sa pulong sa Dios muna nga kanang gitawag sila unbeliever. Muna dili sila kasabot nga kanang normal sa ilaha ang pagbuhat og sala. Muna Brad. Sakto gina Brad. Nya kusog kay mamalikas. Di ba? Nya kung magsabay ka na kadugayan, takdan gid ka. Di ba? Kay siyempre dili man pwede nga gikauban kay sa Bermin. Di ba bisig sa to mga kauban nato. Maydan man nato nga bisig magikauban ka sa mga unbeliever kay pag mamalikas, di ba laing kay paminawon pastor? Jeep. Sa imuha nga kanang nakabalo na anang lain paminawon. Ngingigan ka ba, di ba? Sa diyang naka kang Kristo mo na nga kasagaran mo gini ang ilang kinaiya. Mabasa na to sa Galatians chapter 5 verse dito sugod sa 19. Kini ang akong isulti kaninyo, paharia ang espiritu sa inyong kinabuhi og ayaw tumani ang mga tingwa sa lawas ng kaibog. Kaya ang mga tingwa sa lawas ng kaibog mo ni siya mo igsoon ang kanang kadabi daw wala nagtuo sila Dios pero dili tinuod nga Dios. Di ba? Mo ni kasagara ang mga kinaiya mo no? Lawas ng kaibog. Supak sa tingwa sa espiritu ug ang mga tingwa sa espiritu supak sa lawas ng kaibog. So supak sa lawas ng kaibog. So kung naa ka sa espiritu kanang wala ka sa pagbati mo na nga ingon diri nga kanang wala ka sa kanang tuwaso na to igsoon. Nakasumpaki kining duha. Busa dili kamo makabuhat sa buot unta ninyong buhaton. Dili silbi igsoon nagkasupak ang duha. Kung ang espiritu mao ang nagmando kaninyo dili na kamo ilalom sa balaod. Sayon kaayo nara. Sayon kaayo pag ila sa buhat sa tawhanong kinaiya. So kung ni tawhanong kinaiya mo ni ang kanang sa yawanon nga kinaiya ba nga wala na kailag Dios. Nga nabitaw normal lang ginabuhat sa mga tao nga kanang wala na kailag Dios. Nakaila sila Dios pero dili tinuod nga Dios nga kanang buhi nga
galagaran nato. Mabasa nato daw. Sayon kaayo pag ila sa buhat sa tawhanong kinaiya, makita kini sa lawayon nga pakighilawas, hugaw og hilas nga mga buhat. Ingon man sa pagsimba og mga Dios-Dios. Sa pagpamarang, makita usab kini sa pagdinumtanay. Oh, magdumot. Pagbingkil-bingkil, kasina, kapungot, kahakog, pagkabahin-bahin, pagkamasinahon, pagkapalahubog. Oh, pagida uban pang mga butang nga sama niini, busa, pasidan-an ko kamo karon sama sa akong gihimo kaniadto nga magbuhat niining mga butang nga walay dapit sa gingharian sa Dios. Amen. Klaro kayong walay dapit sa gingharian sa Dios, di ba? O muna nga maylan nimo muna ang tawhanong panguna-huna. Amen. So mo na ebidensya ang igsoon kung unbeliever automatic na gina, di ba? Bisag unsa kabutan sa tao once nga wala pa siya na bago yang kuan, wala pa siya na born again ba, dili man nagpasabot nga religion na ana siya is nabago imong espiritu. Amen. So kay nabago naman, so we need to feed our spirit para mabaon nato unsa tong mga butang nga dili nato angay buhaton. Kay di ba pag dawat nato kay Jesus, dili magina automatic nga ma-change atong ang espiritu man atong nabago. So atong una-una di same nagapon, tawhanon nagapon. So muna nga kung unbeliever pabasahon nimo sa pulong sa Dios, bisag unsaon nimo sa di ba kay patay niya espiritu, dili niya ma-accept. Alang siya binuang kay gibutaan mo siya sa Dios aning kalibutan na. Binuang dili niya once pero di din mag-start nga once nga mabuhi ang espiritu, di ba mo accept na sa word. Hantod ma-renew yung mind sa sige niya basa. Amen. So muna makita nato sa gibasa ni Pastor Jeff nga ang mga ebidensya kung naglakad tas unod nun, di ba, Pastor? Nga pag maglakad ka muna to nga lust of the flesh automatic na din to dayon, di ba? Mayong tag na nganong kuan man kayto siya, buutan man kayto siya. Pero kung walay Kristo siyang kinabuhi, normal nga igsoon nga, di ba? Bisag si Pablo makita nato nga gusto siya mabuhat og maayo. Pero nganong makasala man gyapon siya. Kay tungod kay patay man sa espirituhanon, di ba? Ang sala mo yung naghari siya. Wala pa may Jesus yung kinabuhi. So same gyapon anang mga unbeliever, di ba? Ang sulod silang kasing-kasing, kiwa pa may Jesus silang kasing-kasing, muna sig pamalikas. Na ang pulong sa Dios nang ingon diya sa Proverbs nga unsay kadagaya sa imong kasing-kasing ang baba mo sulti. Bisag bata pag naigsoon, di ba? Makita nato nga bata pagali nga kusog kay mamalikas. Siyempre nakapartik magyapon siya kay ang tanan may ginakasala, wala may bisag isa. So bisag sayang giginikanan kung unsay yang makita awaton man sa bata. Nga bisag unsay imong buhaton, unya masuko pag yun ka nga nagsigarilyo ka, ikaw amahan nagsigarilyo, unya imong anak nga gamay pa musigarilyo, masuko ka. So siyempre nakita mi na sa imo nga unsa ka badlungon nimong anak liwat man nimo, unya masuko pag yun ka nga mao man na ikaw, di ba, Brad? Mo. Nga magsuko pa ka nga unsa man ni anak nako nga sa imo ra magyapon na nakatuon nga ang anong nahinana na siya kay napana sim pagdisiplina kung giunsa nimo siya pagdisiplina sa gamay pa nya pagdako dayon wag sigag bagutbot nga anong inaana nga mo man na ikaw. Hallelujah nga igor man na siya unsa imong gibuhat kay depende man gid matagusa, di ba, sa parents sa mga kanang na siya kuan ba nga mobadlong sa imong anak, napdepende man sa imo kay tungod sa kapalangga di na badlongon pagdako dayon grabe din ka wild. So naragid sa tuwag mga igsoon kung atong dawin nato nga giatiman atong mga anak. So muni siya, so atong gibasa, di ba, sa atong topic nga dili kita makig hugoy-hugoy sa mga taong mga unbeliever. So mingin ka unbeliever, automatic may gina sa taong dautan, di ba? Once unbeliever, wa may Jesus. Di ba? Ang ila is naglublob yabon sa sala. So muna nga sa tong pagpangalagad gyud di kita magig sabay. Musabay ta pero atong walihan, di ba, Brad, Pastor? Amen. Nga walihan to sa pulong sa Dios. Nga siyempre
ato man ang simbe sa atong mga classmates, atong mga friends nga kung dili sila madawat, kabalo naman, di ba, kabalo naman ta. So atong i-pray na lang nga in perfect timing ang Dios may mamuhat. So kung karon murag katawa-tawa lang sila, dili sila maminaw, kay normal man gina, kay siyempre usay pod ang tao manggod mutanaw pod siya sa tong mga binuhatan, di ba? Usay dili sila makatuo nga anong wali-wali nga inana imong batasan, stricto ka ng maldita kay ka, kanang walay gugma ba, makita niya sa mga tao nga sa mga silingan, muna di sila mutuo sa imo, kay ikaw mismo di ka imong batasan dili katuuan. Kay siyempre mga anak nga magminalita ka nga inana ka niya ang tao, di ba, pag yung walian kuan mo kagagali, malikuan mo kay batasan, di ba, murag magliso sila tuo. Kay siyempre ang tan-aon sa tao is ikaw nga kaya nang usugin mo ali kuan mo kagagali na kay kabit nga buhat pag gainom-inom pa ka niya kusugin ka mo ali sa pulong sa Dios niya kusugin ka mo inom, di ba, unsa ang pagkatuo sa tao sa imo, especially sa tuwa mga Kristohanon nga anak sa Dios, di ba? Ang tsada gyud is magwali ka ato ipakita ba kung unsa ka gamhanan ng Dios na tunggalaran mo si Jesus Christ, di ba? Magwali ka nga pareha na karon bisag asa ka madto magsakay kag sakyanan, magbaklay ka, imong madunggan perminti sakit gyud, samot na ganing COVID-19, perminti ni madunggan na COVID dito, nasakit ra ba kung kuan, nakoy cancer, high blood, dito ka makasulod ba nga grabe kita kaya yung mga igsoon kay ngano wala tay sakit, humana man tay ayo, di ba, healthy itong lawas. Kung gusto na ito kaon, makaon sila, gapugong sila, di sila kakaog karne, di sila kakaog mga lamian, mga sudan, giilan sila sa yawa nga ayaw bawal. So makita nato nga sa inana nga mga butang maigsoon, di ba, makasulod ta nga inana nga yahay kay mga lagad, walay sakit nga sayo na kanang sakit. Bisag asa ka maminaw, sakit gid nilang topic ba, di ba, ikaw nga Kristohanon imo nang advantage, agay kani masakiton, walihan ko ni sa pulong sa Dios, di ba, makasulod ka ba, kay ikaw masakiton ka nya katupong masakiton, di ba, murag ang tao pud magunahuna murag gyapon parehas sa mangyapon, di ba, walay joy, murag kuan ba, way pulos ng kinabuhi kung puro masakiton. Pero kung ang tao nga walay sakit, di ba, ang tao maminaw ana kanang ma-open siya ba, lagi ba, dapat templo mo ta sa Dios, dapat ang templo sa Dios way sakit nga nagpuyo gyud ang espiritu sa Dios na sa imo niya posible masakiton nana ba, bisag gagmay nga butang, pero ang tao maabdian magana sila nga nana, kay ang kasagara gid maigsoon sakit gid makakapobre sa tao. Kay bisag asa ko mo mga storya na akong madungog, di ba, nga gabi ang nahurot yang kwarta tungod lang sa ana nga sakit na maintenance nga gabing tigom ba nya, kung imong naon maluoy ka sila, kay grabe lang tigom ana nga kwarta, gikan pa pila sila ka years, let's say nga 25 years sila trabaho patigom ng kwarta nya, pag-abot nila inigabot na sa edad nga mga 60 na nahurot lang 50 nahurot lang dayon sa tambal. Makaing maluoy ka ba kung uno-uno luya ka nga tao na grabe niyang hago, pero ayang kahago paingon nas wala. Amen. Kay kung nato sila Dios niya tino, di ba, iampuan walay bayad pa gyud, libre. So asa mga mangangko na nga libre nga samot mga eskwela ka sa advanced Bible course, samot training maigsoon, walay bayad, libre, kay libre na man dawat, so libre pa na mo nga i-share sa tibuok kalibutan, di ba? Amo lang iskin sa tong willing gud nga makabalo, humble sila nga makabalo, kay kani maigsoon wa gyud bayad, libre para magini sa kayamayan sa Dios. Muna among aim is sa the word of God Spirit nga billion souls, di ba, dili sa among paningkamot, dili sa among kusog, but by the Spirit says. So ang Holy Spirit ni mamuhat sa tanan. Amen. So ikaw unsa po yung madugang nimo, Brad Pastor Jeff? Muna no nga sadyang patay atong espiritu muna nga kanang katong gibasa ganina nga normal gid sa usa ka tawo nga ang ilang kinabuhi na gid ato nagtuyok lang sa Galatians 5
mabasa nimo diya nga katong mga hakog, mga palahubog o naatanan bitaw mga bisyo bitaw. Pagbingkil, Oh, kasina. bingkil, kasina, kapungot. Ngano man, kay normal la siya sa mga tao nga unbeliever muna ang kinaiya nga tawhanon nga kinaiya. Nga kanang sadya nga kanang naapa na muna nga nag-ingon diha nga kanang wala gyud dapig sa gingirian sa Dios kay dili man na kinaiya sa Dios. Kinaiya man na sa yawa. Munang kung basahon nimo sa 1 John nga kanang ang yawa kanunay nagpakasala sukat pas ang yawa nagsigig pakasala sukat pa sa simbahan mo na nga ang kinaya sa yawa muna siya normal nga pagpakasala kay simpre patay sa espiritu sa dara na mabuhay ang espiritu mo na nga kanang mamunga dayon ka na din kay love peace and joy mo na nga nag-ingon diri nga sa pulong sa Ginoo sa Galatians 5 gyapon ang ubos ana chapter 22 apan ang espiritu naghatag sa gugma, kalipay, kalinaw, pailob, kaloy, kaayo, pagka mainantuson, ninatudon ba? Pagka paubsanon, o pagka mapuanguron, mapugnanon, sa kaugalingon. Kini ang mga bungas, nga wala may supak sa bisan unsang balaod, no? So kana siya kinaya na sa Espiritu Santo. So diya mabuhay atong espiritu muna nga makabaton ta nga kinaya muna mamunga ta. Muna mabuhat nato ang tanan tungod kang Kristo kay siya may mamuhat sa atong sulod. Sampol. Giliba ka. Sa sulod nimo magakuan ba? Pero kay nag-ingon ang Dios nga kanang ingon ang Biblia, ingon ang pulong sa Dios nga kanang sadyang nagbasa ka sa pulong, nakadungog ka sa mga mensahe sa Dios, ingon ang pulong nga kanang love your enemy. So mutatak na siya unahon na kasing-kasing. Muna na maghatag sa imo nga dili nimo mabuhat ang mga ibis imo tang anang sumbagon unsaon pa na nimo or sa ibuhaton nimo nga makabalos lang ka. Muna nga dili nimo mabuhat tungod kay ang Espiritu sa Dios nasa imuha. Nanay ka nang pugong ba? Self-control mo nang ingon nga, unay mo yung self-control no na. Di ba? Ang Espiritu sa Dios excuse me. Mo konbikta sa imuha nga dili nimo na mabuhat tungod kay buhi naman ang Espiritu. Muna nga sa tawanon butog yun. Lami kay anon pero tungod kay ang Espiritu sa Dios nasa imuha, muna nga mabuhat nimo ang unsay kabubuton sa Dios. Muna nga kanang sadyang si Kristo mo puyo. Pero kung wala mo puyo, muna ingon sa katong gibasan to kanina kanang dili gyud magkauyon kay lahi man sila kinaiya. Muna nga Amen. ang kinaiya sa Dios gugma man. Ang kinaiya sa yawa pagdumot. Klase-klaseng dalan mo nang ingon si Jesus nga kanang saya yung ng Biblia diya nga kanang sa diya mabasa mo sa Mateo nga ang dalan sa kanang kalaglagan halapad. Amen. Apadandalan sa Dios sigpit. Ngano sigpit man tungod kay di ra makasubay sa iya, di makamutipas. Ang uban mangud sadya nga nakadawat na pero mo na mga bag-o pa sa espirituhanon. Sadyang sulayan din ni Satanas. Si Satanas mo gid na igsoon. Kana bilong mga buhat nga mga problema, bisag unsa lang kun sa imo ba. Muna nga ikaw nga kanang nang nagsugod sila pa lang ka sa pagtuo, maningkamot yun ang yawa nga mabaksalid ka. Kay kanang mugo na yung buhat, gusto niya nga magdaghan dito sa impierno ba? Maningkamot siya nga mabaksalid ka, mubalik ka sa dati ni mga binuhatan. Gusto niya nga balikon ang tanan nga ng mga dautan nga kuan nga gusto sa yawa. Sa una, mamamatay tao. Gusto sa yawa nga ibalik sa imo nga kuan ba ibis nagbag-o na ka. Nga ang yawa mag-inject na sa una, sige nag-inject pero kay kung si Kristo na imong ipahari, Lord, magampo ka Lord, salamat Lord nga ikaw na mong nagagiya kanako sa tanan akong pagabuhaton. Muna nga ampo ka ang yawa mong gud igsoon, mo inject na sa una muna nga si Satanas bitaw igsoon sadya nga kanang si Judas sadya nga isulod si Satanas sa unahon ni Judas, di ba? Muna nga ang yawa mo inject na sa unahon sa tao.
Unya kung ang tao wala self-control, unya wala pagi Kristo, muna nga mga matay gyud. Tungod kay wala naman sa self-control. Pag human mo ana dayon may pag nganong ako man tong kuan ana gibuhat. Muna kasagara sa mga kuan ison. Tanaw na sa kuan ng mga persuan ang uban na. Di ba? Mag-ingon na sila nga nganong gibuhat man to nako. Nabuhat to nimo tungod kay si Satanas nagsulsul sa imong una nga buhatan na. Samot na bitaw katong samot na kanang wala sa imo si Kristo. Anang kanang nanang ingir sa imo nga mo balos na tungod kay wala mo pugong sa imo. Wala ang Dios nagpuyo sa imo. Muna nga normal gid kayo nga kuan nawa si Satanas as si Judas, di ba? Sadyang gibaligya na si Jesus. Sadyang pagbaligya niya kan Jesus, mo rin to nga kanang paghawa ni Satanas si Judas na naghikog. Muna siya kay siyempre niyawa naman ang yawa, unya nagmahimahi na. Muna nga magmahimahi gid ka, sadya nga kanang siya wala na si Satanas kay mo man ang buhat paglaglag, pagpatay, pagpangawat ingon sa John 10:10 nga niya niyang yawaan pagpatay, paglaglag, pagpangawat. Niya ni si Kristo alon kita makabaton ng kinabuhing madagayaon. Madagayaon wala sakit. Hayahin nga kinabuhi na kalipay, kalinaw, pailog gugma. Tanan nga kanang nakang kinaiya ni Kristo muna nga mabatunan nimo. Glory to glory muna nga ang imong espiritu mabuhi, makwikin, muna nga ma-feed nimo sa word. Muna na nga kanang pagbasa nimo sa pulong muna ingon nga mingon ayaw ka balaka, so dili din ka mabalaka tungod ang word mo ang espiritu sa Ginoo muna nga mo convict sa imo dito nga ayaw ka balaka. Amen. Bisag kung sa mga sitwasyon nimo diha muna nga sa tanan nimong buhaton i-acknowledge nimo Ginoo muna nga sadya mo convict ang espiritu muna nga dili na din nimo mabuhat tungod kay ang Dios man nagpuyo sa imo muna nga ang ikaw dayon mamuday na mamunga na ni kay naa kay love, peace and joy tungod sa Kristo na nimo muna nga brother unsa madugang nimo Pastor Amen. Ziho. Amen. Sakto yung gina Pastor Jeep, di ba? Kaya ang amen ang hallelujah. Siyempre kung nanatadya kang Kristo, likay nga to sa mga butang, di ba? Butang nga mga dili nakapahimot sa Dios. Daggan kay mga butang. Kung ang Dios gugma, so unsa may kabaliktaran sa gugma? Di ba hate? Mubalos yun ka. Matud pa ni Pastor Jeff, di ba? Kung wapay Ginoo lagi, gisumbag na guni. Pero kay tagaan na mo tag self-control. Di ba muna kung wala Ginoo, wala may pugong sila. Muna patay, mawala na sila sa kuan ba? Mawala na silang una-una. Muna kung nadi ata kang Kristo, mabless na lang nimo kay i-remind man gid ni sa Holy Spirit, di ba? Di magkakahimutang. Lord, salamat Lord nga ikaw na yung nabuhi sa akong kinabuhi Lord nga di na ako ni pasalamatan na nanti ka Lord sa tibok na akong kinabuhi, di ba? Sabi sa kung sa ito mga sitwasyon nga mabot sa itong kinabuhi ato ng pasalamatan ng Ginoo kung unsa pa na, di ba? And mabasa nato sa Romans chapter 13:14 nga hinuon himuha ang Ginoong Hesukristo nga inyong tigpanalaypod ug ayaw kamo padaog sa inyong lawas nung kaibog. So mga igsoon, di kita magpadaog. Siyempre, kung matod ba nila na daw ta dali sa sa madanlog nga kalibutan. So sa ilahara to, ilaha mo tong quote. So salamat sa Ginoo, di ba nga mga lawas nung kaibog kay kung sa tawhan na kita sa unod pero magkinabuhi man tayo sa espiritu, di ba? Para dili nato atong mga desires, atong mga unod nun, dili nato mabuhat. Di ba? Kung magkinabuhi ka sa unod, so daghang nga makristohanon nga bisig nanay Kristo pero magkinabuhi gyapon niya sa unod. Kanang tawhanon gyapon kay guna-una ba? Negatibo, napagyapon bisig Kristiyan na sila, magkumit gyapon sala. Naana ba nga kabalo naman ni siya pero nganong gabuhaton man niya, di ba? Kaya siyempre matausan mo tay pagpili. Kabalo lang ka pero iwan gyapon buhaton. So dili man nimo mapugusan tao. Nga dili na pwede pero imong gyapon buhaton. Di ba? Kay siyempre muna ang yawa mangitag siya gwi nga gamiton na siyempre imong flesh, imong five senses. Pabation ka, di ba? Nga nay mga butang nga ipa-addict ka niya ba?
padikon kaniya na nga butang kabulo nga sala pero tungod kay naadik kapangitaon sa imong unod imo na lang ang Ginoo may mapasaylo man ang Ginoo na may grasya man Ginoo nana ba muna naipagtulunan di ba mga igsoon nga once nga you are saved always saved iya ginasayawa mga igsoon kay ang binhi nga gibutang sa Dios sa imo nga di na magpakasala amen so ang kanunay kang pasalamat pa ni Pastor Jeff, di ba? Iya na sa yawa, ang yawa mo nang namuhat na sa iyang kinabuhi. Gana na tadya ang Kristo. So, mo na igsoon, kung natay Dios sa tong kinabuhi, nagitay self-control. So, dili na nato, sample, di ba, na may time nga, ang yawa mo ginay, mamuhat na, imong unod nun, bitaw, nga, usahay, sa lahara to, di ba, murag, kanang, mubalik si Diyos sa mga desire, mga iya sa yawa ba. So, na sa tuwa kay gitagaan matag espiritu sa pagpugong. Na sa imuha kung imo nang buhaton o dili, di ba? Ginayuban pa nang naadik nagtanaw mga salida, di ba? Mga kanang murag di na ka mabuhi kung walay salida. Yeah, pastor. O murag addiction ba kana espiritu sa yawa na nga pala nang kuan bisig Kristohanon na mo magpatak kay magpatad gyapon kuan bread swertres Masugal nga. sugal pa Kristohanon naman niya nga galuto gaano bitag mga sa tawag na bread kanang gapatad ba o inana Kristohanon naman niya so simple addiction man gi-addict nun sa yawa nga pala ng mga computer games kabulo nang baya ka nga iya man gid sa yawa kay mahilan man nimo mga naong sa dula mga yawa man gid so muna magsuon nga kabulo na man gid ta pero atong bitong kita mo ginagbuot sa tong kaglingon siyempre namatay pagpili buhaton program nimo nga kabulo na ka nga dili na pwede pero sa ngadto ang Dios magimo bago sa tong magsuon dili man gid nga night time di ba uban automatic para nang sa sigarilyo sa Kristohanon gapanililyo gyapon. Di ba murag makaingon kag templo sa Dios yang binuangan yang giguba ba. Ikaw rin naguba sa imong kagulingong lawas. So mabasa po nato diri sa Ephesians chapter 5 Ephesians chapter 5 verse 8. So basahan ta migsuna. Kaniadto dulom ang inyong kinabuhi apan karon may kahayag na sukad nga kamo nahimong katawan sa Dios. Busa kinahanglan nga magkinabuhi kamo ingon nga mga tao nga iya sa kahayag. Amen. So atong magkinabuhi ta maigsoon iya sa kahayag. Kay ang bunga sa kahayag mao ang kaayo, katarong ug ang kamatuoran. Amen. So, di ba? Giingon ni sa Ephesians dari nga busa kinahanglan nga magkinabuhi kamo ingon nga mga tao sa iyang sa kahayag. Amen. So sa una, kung sa wala pa tay Dios, so unbeliever pa ta. So simpre dito gid kangit gid ka. Muna mga butang mga yawanon nga butang, di ba? Buhatan nimo karon nga nakas kahayag natay self-control kay ang espiritu sa Dios na may gapamuhat sa tong kinabuhi. And di ba atong topic kanina nga dili ta maghugoy-hugoy. Siyempre kabulo na baya ta. Preanang sa mga imong mga kauban, di ba? Kung kauban nimo mga palahubog, nya imong ka nga di mo inom. Pero kauban na sila, nahiusa na sila, di ba? Prean ng mga drugs, na mga party-party, di ba? Nya na pulis ni abot. Nadakpan mo. Apil ka ato. Kaya naman ka sila nagkauban, di ba, pastor? Siyempre, kauban mga dito. So apil na ka ato. Anong naman ka dito nga time? Pwede ikaw na maligya, di ba dagan kay mga madamay ka. Siyempre kay nagkikauban mga siya. So muna ang unbeliever, dili gid pwede. Kay ikaw siya may tigbara sa imong mga kuan, sa imong mga storya. Ikaw positive kay siya negative kaayo, di ba? Di gid mahiusa maigsoon. So dapat gid atong mga kaubanon siyempre yapon sa tuwa.
Kay magasinabot man ta, di ba? Magampo ka. Nya na imong unbeliever mong kauban. Nga mo kag Lord, salamat na ning pagkaon, nga mosamot mi kagwapo kagwapa. Katong unbeliever nga naminaw makatawa ha, di ba? Murag abi lang binuhang ra ka nga tinuod man atong giampo. Nga mosamot kagwapo kagwapa, nga mosamot ka ayahay ana. Para sila ha, binuang muna dili nila makakuan ba? Dili nila makaon atong mga dili sila ka-relate sa tuwa. Siyempre, unbeliever man, sayawa man, di pa katawaan na kanila. Na binuang, sige, ampo Kaya wa man sila kasabot. Pero sa tuwa nga mga Kristohano nakabalo, di ba, grabe, bold kita sa tong mga, atong pang ampo, sa tong mga masulti. Amen. So, ikaw, Brad Jeff, Muna nga, ingon ng Biblia nga, ang taong kalibutanon, dili kasabot sa mga espirituhanon, taong espirituhanon kay ano. Kay ang taong espirituhanon nalakat mo sa pagtuugod. Ingon nga sampol. Mingon ka nga kanang nakikwarta pero sa tawhanon dili makita anang asa man diha. Moana ba kanang ang ilang una magud. Gusto sila nga naay makita. Nga ang Ginoo dili biya mahimot ana. Kinahanglan ba tuo ka aya nimo makuan. Only believe biya. Sadya mo tuo ka, imo nang mabatunan. Kaya ingon ang pulong sa Ginoo nga, kung isugid nimo si Jesus, Ginoo, personal nimo maluwas, mo na ikaw maluwas. So, ang baba na gahom, muna nga, sadyang isugid nimo nga, inana, imo ginamabatunan kay, ang imo baba, na may gahom, espiritu kinabuhi kamatayan, kinabuhi ba, naasim ba, muna nga, ubang mga tao, maingon nga, nasa ila sakit, muna ila, musamot na hinuon. Nisamot ang espiritu sa yawa nga. Sige, sugid. Kaya muna siya. Sige, kag sugid na ng mga butang. Muna nga, mabatunan gina nimo. Inanar kaya pong isuon nga. Kanang, musugid ka nga, sama ni Abraham ba nga, sadya nga kanang, atong sulugo, kanto bitang yato sila sa bukid, nga kanang paghalad kang sa iyang anak. Nga, ningon beto siya nga kanang nangutanang ahain man mapadulong. Ningon man dito siya nga kanang mubalik ra sila. So, iyang nasi ang baba positibo. Kay kabalo man si Abraham nga ang Dios kaya nga mabuhi og tao. Di ba? So, muna nga nagtuo man sa Dios, nagtuo man sa si Abraham nga kanang mabuhi ang anak kay ihalad ko to ningon ko Dios nga ihalad ang iyang anak moto nga sadyang naana sa kanang halaran moto nga imbis duslakon ng tani Abraham moto nga ni mo ningon siya nga kanang mumoto time nga ningon siya nga God will provide atong time nga atong bitong ingon niya anak nga kinsay ihalad ba niya ingon niya nga siya pero ay ningon siya nga God will provide bento siya ningon siya nga sulti siya ana. So pag sulti niya na mo rin to nga kanang kabalo mangud siya nga kanang kaya buhion sa Dios ang tao gamanan gud ang Ginoo moto nga pag iyang pag-act niya nga iyan tong kanon moto nga ang Dios ningon din nga ayaw mo rin to nga naday gipuling nga karniro dayon nga mo'y gihala didto sa kanang halaran mo na nga kay si Abraham positibo na ingon siya nga kanang nahinangutan na sila nga hain man padulong ingon siya mamalik ra sila. So amba ba nay gahom muna nga pag musulti kag mga butang nga kanang malaglag ka tungod kay sa imba ba nga hugaw kay ba nga hugaw kay nga pagpamulong bitaw nga kuan ana mga negatibo nga muna nga kita nga mga kanang nakasabot na sa pulong sa Ginoo kinala ato mga babagid positibo permi muna nga kanang bantayan gini mo yung baba nga kanang di ka makasultig kuan di makakasultig kung espiritu sa Dios na animo muna nga mumay mo kuan si muna nga ison nga simple kayo pag ila sa mga taong tawhanon makita nimo silang mga baba may kay mag-istorya mga Ginoo pero mismo silang kinabuhi grabe ka mga bakakon walay Ginoo nya kana bitong maging nga ningon ba si Jesus na sa Biblia nga kanang dagan katawag ka nako Ginoo apan anang wala nagtuman sa kabubuton ba nauban nga nang Lord
nag-ayo man mig masakit to, ingon pa sa Bible nga nagkuan man sila, nagsangya sa mayong balita. Ang uban nagsangya lagi pero lay mga nanguna-una. Sikat ang uban. Oo, ang uban lay ang nahilang tinguha. Ang uban magwali sa puno sa Ginoo pero kamulong wali magdalag sibot. Dili man na kon sa Ginoo, di ba? Manglakaw ka mo, ayaw ka mo pagdalag puntil. Niya ang uban gadalag sako. Ay, ning Oh, niya kamulong wali, kamulong tuyok. Oh, dili man na kon sa Ginoo. Nadawat ganin mga libre, ipanghatag ng mga libre. Muna nga igsoon nga kanang bisag sa kadalanan, kanang sa kadalanan ba magkuan bisag ganing sa bus. La magsangyaw sa mayong balita pero pagpasuporta. Dito ka pasuporta sa imong Ginoo nga gilagaran kinsa na. Amen. Nga uban mo gud. Sa Dios ka wala mo gyud kanang ang uban mo gyud tungod sa kanang wala sila kabalo ba nga ilang Dios kaya nila mo supply. Kaya mo supply sa ilang gikinahanglan. Dito ka pasuporta sa Ginoo. Amen. Ayaw sa tao. Kaya sa tao ka na tagana kag 5 piso. Nya muna ba nga dito ka sa Ginoo kung say muna igsoon nga kanang ingon pa sa Biblia nga sa Salmo nga kanang si David ba nga wala siya nakita nga kanang sabi Kristohanon nga kanang magtotoo bitaw nga naggapangayo. Di ba? Asa na mabasa na ingon diha nga wala siya nakita nga naggapangayo. Ngano man kita mga anak sa Ginoo. Daganta kwarta. Kwartanta makapangayo kita sa tong amahan. Unya tanang butang iyan ang ihatag. Muna nga ang pagpangayo mo na nga gitawag og perseverance para God. Salamat Lord. Sikag pasalamat sa mga butang ay mga pasalamatan. Mabot na pero ayaw lang pagdali. Ni uban man gud magdali yung nga madato. Muna nga uban kanang mamakak na lang ba para bitaw mga kwarta. Na mga negosyo pero kanang grabe kada kog patong. Ningon ba ang Proverbs nga kanang di ka magpalawig patong. Tama lang. Unya, mo patong pagid sobra ka tunga. Bitaw, grabe. Grabe tong mga tao ban nga kanang grabe sa sila mo presyo, bisag kastuanon bitaw. Mo presyo ya dako ba? Dili ba na maigsoon. Kinahanglan nga kanang mo kuan ka nang mga butang, kuan lang sakto-sakto lang ba? Nga dili pug ka makakuan sa imong isig ka tawo. Grabe sa kay nang mo kuan ka mo hatag ka ng mga baligya pero grabe ka na kog presyo. Naiban nga kung tan-aw nimo sa presyo nga kuan, grabe man di ka barato. Nga lain po kayo siya nakabalo nga mahal kayo pero gibaligyag barato. Muna nga kanang kuan gyapon ba kanang ano bitaw ang gugma bitaw nga kanang nakang Kristo mo na dili gid na manikas. Muna igsoon. Nga kanang importante nga na kita sa gugma gyud, malakat sa gugma kay na buhat kag sala mo rin ang yawa mo. So, ikaw unbeliever believer na ka. Nya nakabalo ka sa kamatuoran. Muna nga dali ra kasi Satanas mo kasulod mo kay maka-inject yung sakit ba. Mo kung sa sakit sala biya. Yan ang imong ginabuhat nga kuan. Nya kanang di ka mamina sa pulong sa Ginoo. Grabe ka dakong sala na. Makadungog ka sa pulong sa Ginoo pero di ka magpagaygahi ka. Sala na sa atubangan sa Dios. Muna nga kanang ang nakaila siya muna maminaw gud sa iya hagid. Muna nga kanang yay kay igsoon kung sadya makasabot ka nagay kausaban sa imong kinabuhi og si Kristo nay magdumala sa imong kinabuhi. Unya nay mga buhat ni Satanas nga gamiton, example ang imong kaaway nasa imong kagaling panimalay. Unsa imong buhaton magampo lang ka para dili na ka-inject ang yawa sa imong asawa, bana, unsa pa ng mga anak. Salamat Lord kapuson imong espiritu mga demonyo nga ga sul-sul ba. Muna nga gagmayng butang. Gagmay kayong butang ison pero malalis na yun. Dako ison. Sana naman lang. Lain naman kayo. Kanang sa gamay ra kayong butang ba niya. Kanang grabe ang yawa ison kay padakuon niya ba. Pero ang nakanindot sa to kang ikaw kabalo ka sa kamaturan nga si Kristo na nimo makonfirm bitaw nimo muning ang misay ganina ba nga kanang dili gid magkauyon si ang espiritu ang unod nun kay o katong sa 2 Corinthians ba nga kanang si Baal ug si kuan si Bilyal di ba dili gid na magkauyon si ang daotan ug mayo dili gid na magkauyon kay Amen. kung ang espiritu sa Ginoo nasa imo muna nga sa diyang kabalo ka sa
sa espada nga nasa imo nga kanang mo si Jesus Christ nga gitudlo sa imo bitaw sa imong kinabuhi. Kung ikaw maka-eskwela ka sa training, grabe igsoon, makasabot gyud ka nga unsaon imo pagsukol sa yawa. Di magkakasukol kung wala ka espada. Ang espada mo ang pulong sa Dios mo patay sa yawa. Muna igsoon nga sadyang na Espiritu Santo sa imo. Muna nga makaya nimong espirituhan igsoon. Okay. Kanang unsaon nimo pagsukol lagi kung wala ka espada. Bantay ko na sa mga yawanon igsoon. Mga bisag mga leader gadalagay pug armas, di ba? So, maniguro sila kay tawhanon lang una-una, maniguro sila kay kung napala ni pusil mapusilan tani. So, maniguro tanay kita pusil pud. Muna kasagara sa mga anak siyawa igsoon. Nga bisag ang uban gani nga kan nakawalos ka maturan pero gadalagay pug armas. Muna nga armas na tumampulong sa Ginoo kay ingon pa ang pulong sa Ginoo nga langit ug yuta ug ilalom sa yuta muyukbo sa pangalan ni Jesus. Ngano muyukbo tungod ang pulong sa Ginoo gamhanan. Amen. Gamhanan igsoon. Tanan gud siya kag langit, yuta ug ilalom sa yuta muyukbo sa pangalan ni Jesus. Unsa na kagamahanan? Nayuban mo igsoon nga kanang si Kristo kuno ko anra. Gamay na Dios, gamhanan si Kristo ingon ang pulong sa Ginoo sa Tito 2:13 nga si Kristo napaabot sa iyang kanang ato ganang basahon igsoon. Kani nga verse. Diri ta be. Ato Tito 2:13. Adraw. Kinahanglan ingon niini ang atong pagkinabuhi sa samtang nagpaabot kita sa bulahan nga adlaw nga atong gilauman nga inig pagpadayag na sa himaya sa atong gamhanang Dios og manluluwas nga si Jesucristo. Kung sa nga translation na dakong Dios ba, si Jesucristo Dios gid na siya. Naban man gyud nagsangya sa pulong sa Ginoo pero si Kristo kuno dili Dios. Dios siya nga nagpakatao nga niluwas sa tanan. Muna nga yay kay igsoon kung natas ang Kristo kay watay problema, nay kalipay, nay kalinaw. Muna nga kung nakay kadugang brother. Amen. So nakadumdum ko sa imong ingon Pastor Jeep nga atong di ba magdalag sibot nga magwali. So bisag sa bus gali di ba nga maghatag pag sobre. Niya okay ra kung di ba ang mindset sa tao man gud nanapoy magwali nanapoy mga kwarta, di ba? Niya paulong ba sa Dios dapat i-share gid nimo libre para ang Ginoo mo reward sa imo, di ba? Muna para uban magwali ka tingala ka, di ba nga nagwali mo yun sa mo kwarta dong, hala. Wa mo na ngayo. Magaingon ka madamay nun tong gatinarong, madamay itong mga tao nga umartahay. Pero at least ang arang na lang kay si Kristo man ang gwali, di ba? Ana mo tong si Paul nga balag. Bisag unsay nang gikuan basta kay si Kristo ang gwali. Arang na lang. So at least di ba perfect timing mabago man do sila. Ang Ginoo mo mamuhat. Dili man kita. So mo lagi madamay lagi ta nga mawali na ta sa pulong sa Dios. Ang nahuna nila ba nga mahatag na punig subryo. Na napuning ano bon naging nga mas while nagwali sa tunga ang isa ka uban hata nagsubre na unsa murag makaingon sila nga pangwarta muna di ba maayo madamay na lunta sa mga tao nga naong kay kwarta pero at least arang lang sila kay si Kristo may nang giwali di ba pero mo lagi salamat sa Ginoo and mabasa po nato diya sa Colossians sa Colossians chapter 3 verse 5 ana siya niya busa patyan ninyo ang mga kaibog nga kalibutanon nga anaa kaninyo sama sa lawayong pagpakighilawas kalawayan kaulag daotan daotang kailibugon o kahakog nga maoy usa sa kapaagi nga pagsimbag Dios di ba ang kahakog man ni Pastor ang Dios man ni pagi sa pagsimba usa ka pagi siyempre kung hagog ka greedy ka di ba murag imong gisimba ang kwarta di ba murag imong muna nimong kinabuhi so number 6 verse 6 kay maabot ang kapungot sa Dios ngadto sa mga tao nga nagbuhat niining mga butanga amen
So sa 7, kaniadto nagkinabuhi kamo sumala sa maong mga kailibugon. Sa diyang naghari pa kini kaninyo. Apan karon kinahanglan biyaan na ninyo kining tanan, ang kasuko, ang pagkasaputon, ang kahugaw sa unahuna, ang pagpasipalag, sulti ug mga pagpamalikas. Amen. So kay nanamay Kristo sa tong kinabuhi, so wala na ni aning mga kasuko, mga pagkasaputon, Amen. ang kahugaw sa unahuna, ang pasipalag, sulti ug ang pagpamalikas. So mo ni maigsoon nga di kita mahuhugoy ani mga unbeliever. Kay mo man nilang kiniya makasuko, kasaputon, kahugaw sa unahuna, pagpasipalag, sulti ug pagpamalikas. Di ba kung makauban kan sa mga tao nga mga unbeliever, ilang mga sulti nila is kanang mga Malaway. mga laway ba nga ikaw nga naminaw mo register man to sa imo una nimo makaambit ka ba, di ba? Kay ang pagtubi diya sa pagpaminaw sa pulong sa Dios, di ba? Faith comes from hearing sa mga pulong sa Dios. So kung pulong sa Dios yung paminaw, dabi mo pulong man sa tao, mga laway yung mga sulti. So musulod sa imo maigsoon mo din ikaw po una na po kag mga laway, di ba? Murag mawala na ka ba? Bisag sabay-sabay, bisag mga joke-joke kay sa mga unbeliever, di ba? Sabayan nimo. Kay nakalimot ka ba nga mga unbeliever mo today, musabay din ka sa mga storya nga laway nga di na dapat kito isulti, pero kay tungod kay nadamay na sila. Kay syempre di man ang kahayag kangit-ngit, di ba? Kay ang normal nga sa mga unbeliever ang kusog mamalikas, mga laway ang mga storya, dali masok pamintim gina sila masok anon kay ang yawa mo nagari sila. So di ba? O gawas kung kauban kanila kay nag-share ka, pero ka nang magsabay-sabay ka na kanang sa mga buhat, mga storya. Normal gid nga matakdan ka, bisan ako gali nga nagswila pa ko nga akong mga kauban, mga unbeliever, siyempre kay kasmit man god makigsabay man gid ka kay para ng mga groupings ana, di ba? Di gina malikayan. So kung yung mga storya, mga joke hantod mo moabot na sa mga deal na kailangan mga pero ana ba nga laway na ba? Di na dapat isulti. Pero kay nagigsabay man gid ka, di ba? Ikaw po makasulti na bugkaw niya. Mo may napulot ni sim kasing-kasing mo na kita magkristohanon sa tong pagpangalagad. Basa kita sa pulong sa Dios, di ba? Puno na to tong kasing-kasing una sa pulong sa Dios kay kung sige tag-tan-aw ng mga salida, unsay mapuno sa mga kasing-kasing muna kahadlok niya, sige ka kahadlok ba? Pero yan ang mutanaw kag mga balita. Una-una ni mo vaccine ay nangamatay, nga kailan ana. Imong una-una ba, mahadlok na ka. Wala na kay sakna, makalimot ka nga nay gamhanan dia nga Dios nga ang taong matarong iyang pag-ampo dako kay kahimuan. Amen. Nalimtan na nimo ba nga mas gamhanan di ka nang mga kay balita. Siyempre kay imong una-una, perminti maka sa balita tan-aw tagadlaw puno na kay balita imong una-una ba muna diya din nagsugod ng hadlok. Daw na ni vaccine ana. Nalimtan na nimo ba? Nga ang the best nga vaccine si Jesus, di ba? Amen. Nga mampo di ka di. So, okay raman maminaw, pero kanang ang tao magigkaron kay dali ra maano ba? Dili madani bitaw sa mga storya na magbot-bot. Tuo din diretso na nga gamhanan ng Dios, di ba? The Spirit of God that raised Jesus Christ from the dead, nga same na spirit na sa tuwa. Posibleng masakiton niya ang ampo sa taong matarong gamhanan. So unsa man nang panghadlok diya na iuban nga panghadlok nga end of the world na daw, unsa pa to na 666 nga kaninani na daw ni last days, sakto man na. Pero man ay problema, di ba? Kay mas gamhanan man sila. Imo ni ampo mong kagong nimo tanang plano sa yawa. Muna mahadlok ka kay dili ka motuos sa imong giampo, di ba? Basin siguro nga wa ka nagkinabuhi nga Diyos nun, di ba? Kaya ang pagkamatarong ang tao nga pagampo sa mga tarong ngamahanan. So si magyapon, di ba, nasa Bible nga bisag matarong ka, blameless kung wala kay pagtuo. Wa gyapon. Sakarias. Pare kay Sakarias. Amen. Makita na to siyang kinabuhi nga blameless, wala ikasaway. Ang naamang man
kay walay pagtuo. Di ba ang Bible na ingon nga walay makapahimot sa Dios kung Walay pagtuo. walay pagtuo. Hebrew chapter. Oh, amen. So mutuo lagi sa pulong sa Dios. So at kita mga Kristiyanon, the best gid ang word sa Ginoo atong basahon. Di na ta mabasag pare kang Smith Wigglesworth, di ba? Makita na to nga Bible yung gibasa. Nga mukbasa kag magasin, matod pa ni Sumbral, kasabaan siya, ay na pagbasa-basa na, ay kanang newspaper. Ay na pulong sa Dios basaha. Kibisag unsa ang pulong sa Dios, di man na mahanaw. Ang balita mahanaw man na tanan nimong kuan, di ba? Ang pulong sa Dios magpabilin sa hantod-hantod sa way katapusan, di ba? Amen. Bisag unsa pa na mga hitabo diya, nay mga linog, safety ka kay ang Dios nga magalagaran tinuod buhi. Wala kay kanang muna na kay perfect peace ngano kay kabalo kang ang Dios, kabalong muluwa sa taong matarong. So dili ka kay kung mahadlok ka kay kalabutan man na sala, di ba? Kung wala pa na sa John mo mabasa nga if ang perfect love cast out fear. So ang gugma makakuan gid sa kahadlok. So kung wala pa nahingpit ang gugma sa imo so mahadlok pagid ka. Nya isa pod dahilan nganong mahadlok ka napaisig kay sala ang gitaguan, di ba? Di pa gusto mahuman Lord. Labo ko sikreto mo na mahadlok ka maimpierno. So kana biyahe na tanan nimo kuan para iyahay kay ba naka-peace, naka-joy. Kung nakikita taguan Lord, imong isugid ba Lord? Amo ni kung nakasala ka sa tao, so imong isugid dito. Para lamig yung mga lagad sa Dios mga igsoon kung wala kay gitaguan ba. Kano, safety mo ginabuhi. Dili guilty ba? Wala kay nga nang peace gid imo mabatunan ba? Kay wala makigitaguan, wala kay sekreto. Lord, kabulubay ka sa akong kasi nga nana bitaw nga kanang open ka sa Dios nga wala kabulo man ang Dios ug ikaw di ba naraman sa inyo duha kay matag usa na matay personal nga atong kuan sa Dios. So di mo kaluwas sa imo, di po kaluwas ako ay ikaw di ka kaluwas ako. So matag usa na gitay kaluwasan personal sa Dios nga muna ikaw rin nasayod sa imong binuhatan, ikaw rin nasayod sa imong kinabuhi, ug ang Dios kamo ran duha. So kung mga lagad ta wa may tinaguan nga dili mayagyag. So kung mga lagad ta tinud-on na nato, di ba? Kung natay mga tinaguan dia ipagawas na lang na kanang ay na tagui, makay kag pasaylo Lord. Mo man ni gini ang kuan Lord, yata no tanan sa imo. So para murag mailan ay murag dili murag kanang nagigtay peace mga igsoon. Kay wa matay tinaguan kanang lamig kang kinabuhi ba nga mga lagad sa Ginoo nga walay safety tanan bisag unsay may tabo sa kalibutan. Grabe kayahay. Amen. Time. Ikaw na yung last ni mo. Brad. Muna no. Hayahay man gid kita iso no. So niabot naman natong time magampo ta mga igsoon. Father, we come to your presence in the name of Jesus, so in the power of the Holy Spirit, Lord. Salamat karon nga kabuntagon, Father God. Salamat Ginoo nga mga pulong nga imong gipadayag ka namo nga sabog sa mga kanakan Ginoo. Salamat Father God nga dili masakmit ni Satanas, Father God, in the name of Jesus. Salamat Lord Jesus nga nisamot sila kaadik sa imong pulong Ginoo. Ti sa sigpaminaw Ginoo. Salamat Father God. Ug nisamot sila kadasig Lord. Salamat Holy Spirit. Father Lord, salamat sa tanan nga pagpanguli na mo karon Ginoo. Salamat Father God. Uban kang Brother Gio bin kanako Ginoo. Salamat sa ertigang sakyan. Salamat sa dugo nagatabon wala gas in the name of Jesus. Salamat pud Father God sa Desarfiin Father God. Salamat sa tibok adlaw nga pangbulaton diri Lord. Salamat sa dugo nagatabon wala buhat ni Satanas ang panghilabot in the name of Jesus. Salamat Father God nga mangulit kaming safety Father God kay sa even sa tanan nga naminaw karon Ginoo, even sa tanan membro sa the Word of God Spirit and Life Father God. Kami Lord isamot mig kami tanan isamot og ka millionaire trillionaire Ginoo, samot og kayahay Father God tungod nimo Lord Jesus. Salamat Lord sa tanan Father God nga tanan nga nagtrabaho Ginoo. Salamat Father God sa triple nga income. Salamat Father God sa eskwela Lord sa tanan Lord, nagnegosyo Lord sa mga sa tanan Ginoo. Salamat sa triple nga pinilo ang mga panalangin Lord. O karon nga kabuntagon magadawat ang mga bandi anong panalangin Ginoo tungod nimo Lord Jesus. Father God, salamat sa kabuntagon in the name of Jesus on the power of the Holy Spirit. Amen. May buntag sa tanan. God bless you mga igsoon.